Dami, day. Dami. O, diba? So, ay kayo ang lechon. Unlimited lechon. Welcome back to my channel, Chicly Vibes. And now we're here at Guba, Cebu City. Nag-attend kasal dari sa iyang igagaw daw. Nag-attend kasal namin dari sa simbahan, pero na ako sa gawas kay nagtabing ako. Dugka kayo sa tanan nga wala mitulog bagikan ko sa office. Then diretso na dayon ko. Ga-makeup ko nuhay ko, o diba? Makeup artist na inyong ate. Laban na tayo na makeup artist na to. Oh my god. Yagit na ko lang. Ay, pasensya mga pretty people. Yagit kaya kong lang, yagit kaya kong buhok kay walang going to be. So karon nakuha na lang may mahuman ang misa, no? Nga mahuman ang misa. Magampo kita, manindog ang tanan. Kapit na. So after ani. O Ginoo tungod sa imong gugma, yatagan mo kami niining pagkalawat. Aron mahiusa kami sa usag-usaon kanimo. Maingon nga giusa mo si Brian ug si Jovelyn, dinhi nining sakramento sa kaminyoon. Sa ingon iusaha sila, diha sa gugma anang sa usag-usa kanila. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. See you later mga ka-pretty people. Ang Ginoo maana. Sa bakit pretty tips? Sampo at sa tanong na gamisa ang ending. Okay, Brian, kinsa man ni sila? Nag-interview pang pare sa mga kasal. Newlywed. Mananay o mama papa. So padung Job sila. So tingkao ng mga pretty people. Mama papa po. Okay. So nindot nga niya nagkatapok ang pamilya ni Joby o ni Brian nining ilahang kami niyon. So atong lang kahinumtuman nga karon maoy pagtukod o pagbutang o pundasyon sa inyong pamilya. So laban na mga No, pagtaot ng pundasyon o pag may nato pagbubo na sa pundasyon sa inyong pamilya. May ako Mr. og tres ha. Iyak akong tres, ayaw hagki si Mrs. Agtang. Dili sa naong. Kinahanglan anak yung sa lips. kay mukhaon ako og gigotom na gid kog maayo. So hay naman ning mga hay naman ning mga manakay. Uy, dugay ba? Gigutom na kayo ko. Yeah. Oh yeah. Sige atras, sige laban. Oh. Daghan kaayo og sakyanan. Kay dato kayo ang nagpakasal. Di sakyanan ang mga tao, di karga jeep, oh di ba? 13C nga jeep. Laban mga Freddy Pets. Okay? Ayun naman ni sila. So, kita-kita ta dito niya. A few moments later. Back, pretty people. I'm here sa balay sa katong kasal. Okay? Mga una, reception na. Oh my God. Love God. Like it that. Daghan ko sa kinakaparking. Tampang. So, laban ito mga pretty peps. Mga una taglachon. Salamat. Kikigutom na ko. Bye-bye. Balik ta. See you later. Look at the lechon. So big. Oh, vlog ko. I-vlog ko. Bakat guys. Sa primary sponsor na nidring nga lechon. Sa primary na nidring. Oo, mga labot na rin. Sa primary na nidring. Kamay ni proxy ato ko sa ka-primary. Primary ni tayo mong mama. Right open. Ikon ko video ko. How'd you like the lechon? It's so perfect. Look, crispy. Super. Lupig ang lechon ani sa Karakar ug sa Talisay. Grabe ang kasal. Grabe ang reception. Lagi order. Yeah.
May puso na eh. Hindi ko gusto. Luhan eh. Dito daw ang lagsan. Pag dito ay. Ang ahoy. Ay, sorry. Oh my God, init ka ayulog. Ano tang dira? Mag-share lang ko. O, asa mo kita na ang lechon. Gidisplay yung tanan. Ikaw rin magkukot diha, no? Grabe. Ang may kastorya. Tapag dito. Tapag dito lechon. Oh. Nagkago. Hinurot ang tangan mo. Oh my God. Karoon pa ko ani nga kasal, no? Ano sinadi? Mura siyang fiesta. Kasal din siya. Uy, daga nag-lechon ko. Yeah. Magkano ko plastic pwede peps ha? Uy, bahala na ni Way. Wow, pwede peps eh, kaon. Grabe ko mga watch there, pwede peps. Malaba. Marty. Asa Marty? Wala ka dari. There ang lechon, oh. Panik na. Iyahay naman tani, si Kindig to. So, ang pagkuskutan niya eh. Kaluoy ba niya mga... Ha? Saan man ako pagkuha niya eh. Gano'n ba? Okay nila. Pagkuha. Kaluoy asa man. Paano sa mga sa pao eh? Look at the people around. Nagisod mo ko bagto eh. Ayun na, ibutang sana. Ayaw, ganan ako sa iba. Kaya namin sidang tingko. First time nila ko. Pildian ta ng kasal sa mga hotel. Isa na sa rabutang ang lechon. Wala ka lechon. Upat, dagko kaya. 4-5. Wala sila issue sa baboy. Dalang silang baboy. 5 ka book, like large lechon. Oh my God. Wala. Gulo, di na siya gamay ng lechon na. It's a big lechon. Big. Huwag dito ba? Atubangan dito ko sa lechon ha. Pretty pet. Mag-vlog ko pretty pet. Hindi siya makuha ah. Oh my God. Look at the pata. Kain na lang eh. Nakuha na ako pwede sa ang TL. Kami anak eh? Loon. Parang pakukita. So, nani ang Marquesta. Kuanang puso. Kuanang puso ba? So, look like. Solo taning dako kay nga TL. Grabe sa lechon. Awang kayo, gusto tayo. What is the dance lang? What is the dance lang? Bye, kasi pwede kang ko, man. O, nag-i-ulo ang flexion. Ay, kinikilig ay marang fiesta. Ay, pwede ka. Igo-off mo na lang ang nakabilin. Pwede ka. Napanik na ang lubot nila siya. Nasa rito, oh. Pero wak pa, oy, napa siya tibuok over there. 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 Diba, daghang kayo lechon. Tagbaw dyan ka. Ano sa mga bukid? Dahil tayo. Buwag tayo dari, oy. Kais baboy.
Ang namin kasi kaon pa. Ginutura kita ng lechon. Laban. Lami day. Lami. O, diba? So, ay kayo ang lechon. Unlimited lechon sa Adlawan. Yeah. Wala na siya. Sabi din. Ang doon, tig lechon guys. Lami. Unlimited lechon guys. Ang saging dun. Hindi, pwede makikaging. Pwede doon ha? Yeah, thank you. Saan? Ano sa bukid guys? Nga, dagko ay mga kadere oh. Mataha. Tawa dahil. Like, gusto rin mo sa unlimited lechon. Labaw pa rin sa pista, sa kasal, kaya sa mga hotel. And I'm bringing something with me. Here. Mga salin-salin para sa mga papi. Kaya ngayon may tea para sa mga papi. Hi! Musik na kayo. May tea sa lechon. Dagan tayo. Principal sponsor niya. Kuluhay. Hi pretty people. Again, welcome back to my channel. Look at this place. Bukid ni siya. Padong na ni siya sa Balamban. Basta, unahan siya sa guba. Adlawan daw ang mga aniyang lugar. So, dari ang reception sa kasal. Pero, tanawang pero ito, daghan siya kayo daghan kayo siya lechon. Nya karon namundok yung mga bukog para may ipakaon sa amo ang happy over here. Muna siya. So, pretty people, love lang. Hi pretty people, ang akong itayon ba? Karon pa dyan ko nakasuway ang kasal na inaani dahil siya. Uy, nasya ko daghan kayong tao, mura siya ang fiesta. Unya, maliming pagid ka, unlimited lechon. Kaway po ang ipamatay man ang baboy, gihurot ang patay na lechon. Sumulaban pa mga nagkaon pretty pips, kumita mo unlimited lechon dari sa kanamo dari sa Adlawan. O, diba? Ipahaway ko kagusto kay ko pretty pips. Napagay pina-royalty ngayon. Pinalawan kayo. Naghahan na sa bukog ni Chichami. Salamat kay Ting. Ay, Diyos, may itong si Malak atong berhen. Atong berhen. Asa ba ka? Salamat kay Ting ha. Hintay kayo nga mo nga nang mutos kag bukog. Sorry ka kayo. Pero mamutos gud ko. Laban. Sugan ako pwede pips ay so padong nami mo naong dito sa sakyan no. Kaya nakakaon naman ni so laban na. Pakaulang ta sige stop sa kadahan kay tao pwede pips. Pila to ka inasal? 8 ka buok lechon. Lagi lechon. 8 ka buok lechon. Like 8 of them. So muna siya gitawag nga unlimited lechon diri sa Adlawan. 8 to ka buok. Dali tigungtong nila. Kasi kasara sa lechon. Lami anyoy. Lami anyoy. Tigungtong kayo. Wala ko sa ikaw, wala ko sa ilabot sa gilapa. 8 ka buok lechon. Makaluya. Di mo usap pa mo nakita. Lagi. Dito sa luyo. Napagid sa luyo. Nangato ni sa luyo. Dito mi nangaon sa luyo actually. So, mga ka-pretty peps, busog kayo ko. Busog kayo sa pamista, murag pista kasal dito. Alright, pretty people. So, nauli na gid mi no, na nagid mi sa Talamban no. Gabi na. Grabe ang travel, almost 1 hour. So, grabe ay busog kayo ko. Sakit na kaya kong tiyan kalibangon bitaw ko pretty people. So, diri na takot na tong video ko. Wait. I just want to thank my auntie, my mommy, Jillian, because naatay Tim Hortons. I so love Tim from Canada. When I was in Canada, man good kay mo gina-confirm me. So I love Tim. Social ba? Diba? Thank you, mommy. Thank you so much. Okay. Alright, so this is it, pretty people. Thank you so much for watching sa akong vlog today. Bye. Grabe busog kay ko. And if nakauyan mo sa akong video, please click subscribe. Don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo sa aking next video. Bye.